Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok bakatok sa udto. Padayon ta sa ato ang panaguban alas 11:21 na gyud sa kautuhon. Kumusta ta ninyo diha manukad kita sa paglanog-lanog? Kumbati ta sa pagpahimsog ug kumusta ning uban kanato diha karon nga nagpanukad sa ilahang paghungit-hungit sa pagpaniudto. Hala sige. Inaot nga kamo diha mga bisyo my loves nagpakabusog gyud og taman. Kumbati ta og labaw na. Niini ato ang programa karong rasa manukad sa inyong tubangan o kung naabas niyo ang tubangan o naragit mismo sa inyong dalunggan. Kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po dyan inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. Plus tarta. Ha, manukad sa tong kagwapo. Ha, nakwintahon Mike Kiling. Grabe naman siya. What's the matter with you? Og tuod man, tama ka diha Lolo Baba, pero tama sa muna, niya sa muna nga to ang pahibalo alang sa inyo ha. Tuod kay kini ato ang tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing. Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga mandalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, uluyan dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian, tudas! Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro, Sierra Nobel sa 093-0973-6009. O kumusta ning uban kanatong nagluya? Nganong nagluya man? Basin siguro heartbroken Lolo Baba. What ka ba yun? Basin jay po dusab nyo or di ba ka why sulod ang bulsa? Heartbroken kay white kwarta. Bago rin kakadyawa sa muswildo at saka nyo view ha. Alangan kay one day millionaire man. Mas unahon man ang barkada. Oh, tiyaw mo na mga bisyo my loves. Kailan mo ni Jamorant. Jamorant is kining aspiring superstar sa NBA. Oh, siya sa mga sikat kaayo karon nga NBA player nga team leader sa Grizzly si tawagan na ilahan team tuod basta sa Grizzly Bears no. Oo. Unya karon Lolo Baba napili man na sila ni LeBron no sa Lakers bago lang karon kay nag-flash man siya sa iyahang nagbanuban siya sa iyahang mga barkada niya nya dala-dala siya og pusil. Mo nang tagaan na siya ultimatum di nagitaon siya maka appeal sa mga basketball activities sa NBA o labaw na sa ilahang team paita. Diba? Sayang kayo gidaot niya iyang future tungod kay mali ang iyang mga circle of friends. Mao na. Imbis nga yayamanin tuod kayo kastanan, may nang kaugmaon pero mali kag mga higala. Nakapobre nimo. Unang pilion gud ninyo tarong, piliin gud ninyo maayo ang inyong mga tawagan na kining mga higala no ng inyong mga circle of friends, mga bisyo my love so sweet kay kana sila pwedeng mutabang nimo moangat o pwede pong mulugsak nimo paubos. So pili ka sa imong mga friends nimo. Better nga dapat kung kana siyang higala nimo kung dili man gani ka benepisyo
niya nga ikalambo nimo ay na lang gyud kung puros lang hubog inom ang imuha madag tagamtaman kabuang ng uban pa no sa paguli nimo magmaoy nya tapos hangover tuod man libre kag inom libre kag kaon busog ka pirmi onya nilambo ka ang nilambon tiyan dako kayo nagburot ay nako investment ko ni may kiling butye ka ha salamat sa aking mga friends ambot lang sa kay reaksyon ni Ja Morant karon lulubaba no mura ra bagay si Jordan mulihok ra bagid sa basketball. Speaking of NBA, tomorrow mag-start ang game 1 sa NBA Lakers versus Denver Nuggets. Kining mismong team nga nag-abot karon bag-o lang. Munis lang team nga nag-abot atong time nga nagsugod ang pandemic no nga gibalik ang NBA. Pero naras la sulod sa bubble. Pasabot sa isa ras la ka lugar. Di na sila kailangan pa muadto paglaing syudad. Glaing kuan no. Tawagan na division para makigdula. Naras la sa usa ka lugar muna the bubble. So nag-abot ra gyapon usab mga Vision My Loves no. Sa semifinals. So tomorrow same time gyapon sadly dili ta magakuan makasabay kay programa mata din sige lang maghatag lang og update sa inyo ha. So mo lang kato siya mga kabisyo lulubaba. Importante siya malaga kay kita malingaw gitaon na ni. Labaw niya kato mga nagpinustahay diag taman gyud taon ron. Unya daw be damay ang atong pampalit og kalabo ani. Ay tapod. Kaya po nyo kidamay-damay niyang pampalit o kalabong. May nilang taon tuod niya nga mutumar ka sa tuwang produkto din sa kalabo mura na rin kag si Kwan si Jordan o si LeBron James. Kay mulikon lagsi kay mo ang lawas mo mura na kagwala. Mura na ka og banggiitang karaang buwang. O tuod man, sige, magpalagsik tas itong kalawasan. Unahon niyo mo palit ang vitamin C. Kini Angelic C vitamins. Protektado ka, gimsog ang imong panglawas. Ganap yung kamukhaon na ni. Nindot mo pagkatulog. Inyom sa Jason Angelic C with sodium ascorbate na vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins. Ngayon niya, herbal content. Unyos mga minerales. Huwag mo dipinsa sa imong kalawasan batok sa mga virus o bakterya. Jason Angelic C with sodium ascorbate na siya, Dahin ta sa tuang panaguban sa gihapon diri mga kabisyo my love so sweet labaw na kining upat ka rason nganong ma-friend zone ka lulubaba. Agoy nya pag ijay manginganya jay pudsad. Grabe nyo ang punya kan ma-friend zone pamanggitaon eh. Saon taman siguro tungod kay diretso kag pangpanguyab. Wala man nimo giagi og French, ha? Gusto nimo diretso French with benefits dayon lupit mo, ha? Idol ka niyang masang Pilipino, ha? Ani ang rason niya na tod mga kabisyo my loves. Una, ikaw lang ang nagpapakitang gilas. Friendzone jud ka kay ikaw ray sigig papansin, wala jud siya interes sa imo sa sugod pa lang. Kadua, ikaw lang pod ang nag-effort. Apil na po na siya kabisyo my loves. Landinganan sa Airflan. Sikag effort pero walay return of investment or return of the effort. Laging may third wheel pag may lalabas or tawag na, laging may third wheel pag may labas kayo. Okay. So pasabot ani kanang ang gato nimo siya og date. Ang gato nimo siya og laag. Tapos sa imong pagtuo nga kamo lang duha mag uban-uban, holding hands while walking. Giuban niya hangigala. Kapag yung dili nimo gusto lulubaba. Gani katong burakdat kayo. Katong baba pa imo gabasa yang permi. Ya, wag niya kanya sa kuha kay manglibak sa kuha. Otro po ko, di po ko ganahan niya po. Ihon yung kaon. Bisag wala giimbitan lang, makikaon lang, bagag niyo ngoy. Wow!
Wala gimbital. Ha? Bisa kong budget pang 2 ka tao. Ala sige, antos lang tani pagka maulawan kita man ng uyab. Pang-apat, kaibigan lang gyud ang turing sa imuha. Agoy noy, ako ray nalungkot. Wala oy sad. Mao nya, friends man gid akong turing nimo eh. Ah, grabe ka. Ikaw pa'y lalaki. Ikaw pa'y musulti na ko, ana. Sa kagwapo ka, che. Huwag nawang. Ha? Ganyan talaga pag mga pogi eh. Pasensya naman talaga tayo. Siya naman talaga. Dangi ko, Lolo Baba. Kaya alas 11:31 na. Ganya la sige magpuyot tag malinawon sa munyang karin. Labaw niya katunguban kanyato diha nga medyo taas ang blood pressure marking. Oy, basin niya high blood ka, hypertension. Better nga dapat ikaw mag relax ka muna diha ay sige langas no. Init ra ba kayong panahon? So mo nang inom kag tubig, unya kun hay ice, bug na nga towel, lapat sa imong tangkugo mga abisyo my loves. Or di ba ka gamit talag inom sa tuang Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug Calabo leaves. White o green ang color sa capsule niya na makatawang ni siya mo alibyo sa hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer ug uban pang mga balatian. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayong nga food supplement. Ora mismo ang epekto. Duyog ta pa dayon sa tuang paglanog-lanog. Kumbati gyapon sa pagpahimsog mga kabisyo, my love so sweet. Hadiri gyapon sa tuang programang Totok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo kini si Mikey Ling. O kini po si Lolo Babaw ha. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Yes. At times life is wicked and I just can't